Base sa report gikan sa Pag-asa, sa tong regional forecast ang tibuok dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdag-om ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan, kilat ug panalugdog tungod sa ITCZ kon Intertropical Convergence Zone og localized thunderstorms. Posible ang flash floods ug landslide tungod sa severe thunderstorms. Hinay ngadto sa kasarangan nga hangin ang magagikan sa habagatang silangan ngadto na sa habagatang direksyon ug ang kadagatan hapsay ngadto sa kasarangan ang pagbalod. Karong adlaw dinhi sa Tangub City ang panahon sa ting-ulan ug thunderstorms gipaabot sa hapon. Taas ang posibilidad sa pag-ulan ug kasarangan ang pag-ulan. Ang temperatura gilauman nga managlahi tali sa usa ka mainit nga 29 degrees Celsius ug usa ka makapahimuot nga 21 degrees Celsius. Misubang ang adlaw kaganihang alas 5:28 sa buntag ug mosalop kini sa alas 6:04 sa sayong kagabion. Ang kahayag sa adlaw mulungtad alang sa 12 oras ug 36 minutos. Alang sa makaigsuunan nga nag-atang sa atong kadagatan, unang taob kaganang alas 12:22 sa kadlawon, unang hunas kaganang alas 2:52 sa kadlawon, ikaduhang pagtaob unya sa alas 10 sa buntag, ikaduhang hunas unya sa alas 5:56 sa kahaponon. Lakat sa panahon alang sa Yanong Balita, Untoy Restillador, una ang Ginoo.